Ingon nga parente ba mga tester dili ni namo parente guys. Sulti sa igsoon wala na niya ilhan ini si Ate Esther guys. Siyempre bisag unsa ka pobre nato kay igsoon nato na dire naslaing tao mangita gitag pahigayon mangita gitag paagi nga makita nato to igsoon. Labay kaliwat gikawaw si Ate Esther guys mo na tinuod nga istorya. So good morning guys. Duty na ta guys no. Kao na to sa Ate Esther dire ah. Tester, tumarok tambal te. Ayan, so panilhig di ate ha. Ha? Nagkaman ni mo og kwan inom ng tambal. Siligi na okay na mga bukog sa isda ipagawas na ha. So muna guys no, so sa mga nag-comment di ay tuod nga parente ba mi Ate Esther? Dili may parente guys. So dili may parente ni Ate Esther. Kani si Ate Esther taga among naibawan o nakadto magin dito siyang gipuy-an taga Baybay ni Barangay Palhi, Baybay City. So layo pa ni diri sa among lugar guys no. Kay ang kuan moagi pa og duha ka lungsod usa pa ang Baybay no. So gikan diri sa Merida moagi pa Gormok, sunod Albuera, sunod Baybay. Muna ang Pinoy ani Ate Esther. Ate, kuana nate kanang plastic ate punita kato bato ah. Nasimulikod. So muna siya guys. So sa mga nag-comment nga kung parente ba may Ate Esther, dili may parente Ate Esther guys. No, naluoy rami ani niya kay sa una mga 2003 mag 2 years naman si Ate Esther diri sa among kamot. So diha ra ni namo makita sa kuan, diha ni namo siya nakita sa among gawas nga didto nangay kay og pagkaon. No? August 11, 2023 makita ninyo guys ang among vlog. Una namong pagkakita nga tester nga dito nagkaon ng kayo pagkaon sa basurahan, no? So ang kaliwat aning Esther guys, nani siya igso o naas Bohol. Pero ang yaning usa ka igso nga tuwas Iloilo patay na guys, no? No? Ang yang usa ka igso o nasa Bohol. So ambot nga no nga hangtod karon wala na may kontak-kontak umuragwa na siguro ni kuha na si Ate Esther nila isipa nga ila igsuon. So naani sa Bohol yang igsuon guys no ang maguwang ni Ate Esther nakaibaw naman yang igsuon na ni nga niya dire. So malipay man unta mi kung siguro si Ate Esther malipay nga na yang igsuon nga magtawag-tawag yan naani siya anak ko sa tuwas Iloilo 16 years old na karon wa mo tawag-tawag di pun munawag nga re. So ambot nga no unsay hinungdan no. So ako inisulti sa inyo ha guys ang sitwasyon kung ano nga na-adapt namo si Ate Esther no. Una, mao lagi to amo nakita dito sa gawas no. Nakita sa gawas mo si Esther na luoy mi mo na among tuyo nga pakanon siya. Oh, taga na mo siya pagkaon. So ang akong purpose ra gid unta ning Ate Esther guys sa una amo ra gyud ako ra gyud is magpakaon ra. So na ako sa akong mga vlog, kada vlog nako guys nga ako matabang ni Ate Esther is pagpakaon ra gyud niya basta diha siya des Merida. So mao gani basta diha des Merida ako gini siyang pangitaon or saksi ang katong uban nga akong mga viewers nga nakasunod. So saksi gyud sila nga ug asa sa Ate Esther diri sa Merida nay maka-chat nako nay maka-text nako nga diha diri sa Ate Esther ako gyud ni siyang hatdan og pagkaon. So karon nga no nga na-adapt man ni namo. Gumikan guys na man goy nag-sponsor ni Ate Esther nga tuwas gawas. Siya gyud siya moy sigig ingon sa kuha nga kuya himuin na siya katugan kaya bisag payag man lang. So namuntong nangita ko no, nangita ko og lugar apan wa man ko nakita. Muntong dihas gawas na ni siya mong gipahigda guys kay mo anak ko siya lantay-lantay dihas gawas. Das gawas ako barber shop. So mao lagi to nga ako is purpose ipapakaon na gani Ate Esther. Nya gumikan sa sponsor nga mo'y magmogi nagpugo sa kuha nga pahimuan og balay mo ni mao na. So mo ning nakahimimi og balay diriya no. So mo to tabang siya ni hatag siya 20 mil. Yan na po ning hatag og napo kasakong semento. Yan na po ning hatag og para sa higdaanan ni Ate Esther ug sa bintana pod no. So mo na. So ang kabuuan gud nga balay guys sumabot ni siya 100,000. So ang nagasto na ko so ang nagasto gid ako ani guys is naagyo sa mga 80 or 70 kapin no. Kompleto na naanatanan. So mo na guys no. So ang ako ra gid unta ang tumong nako nganong
tumong na kong Ate Esther pagpakaon na gyud guys, di na ko gilibong na, di na nako gikakuan kay naa ginapirmi na sa akong vlog sa una pa 2023 no, 2024. So naa ni sa ako mga vlog nga ako ikatabang ni Ate Esther, igo ra jud ko mo pakaon basta naa siya diri sa Merida. Pero ngano nga na-adapt man namo si Ate Esther, gumikan sa sponsor guys nga mo siya sige ingon sa kuha nga money bayi kuya kay Looy unya paghiman-himan guys nga naa diri hingbiya ang sponsor. Gibiyaan ko si sponsor no. Mo ni ang sitwasyon no. So nga naa na diri si Ate Esther diri sa amuang sakop, diri na sa amua, gibiyaan ako si sponsor kay mo ni nagka disgusto nagka misunderstanding mi ining pagbuhat sa balay kay gusto siguro niya nga siya na lang i-credit niya tanan ning paghimo sa balay. So mo na sitwasyon no. So mo ni ako explain lang ako sa inyo ha no. Dili sa ingon nga nagbasol mi nga amo na adapt si Ate Esther nga di adiri si Ate Esther kundi para sad mahibaw nga to mga ako mga viewers no nga bahin sitwasyon ni Ate Esther. So mo na siya no. Sa una ang ako ra gidunta ning tumong ni Ate Esther is pagpakaon ra gid niya diri sa Merida kung naa siya diri. Gumikan lagi sa sponsor, ang gusto si sponsor nga mao ni mauna. So mo ni nabayan ako siya diri guys. Although hintabang man siya diri, apan sa pagka lungdugay na gibiyaan ko si sponsor. So mo ni ako na nitanan karon guys no. Ako na nitanan ron kulpa. So wala na sponsor maskin usa wala na sponsor nga ning hantabang ni Ate Esther. So tuig na kapin nga wala na sponsor si Ate Esther no. So mo na siya guys. Ya karon bisan og ginatay ginagmay, so ato gyapon tagaan si Ate Esther para makasaving siya kay pag abot sa gayon o gamiton niyang kwarta na siya magamit niya kwarta. So mo na so sa mga to explain ako sa inyo ang mga to nga katunong ingon nga parente ba mi Ate Esther dili ni namo parente guys. So naabot lang ni dire na papuyo lang ni dire sa amo gumikan sa yang sponsor din nga mao ni mauna niya paghiman-himan yang kong gibiyaan no. So mo na siya guys, ang iya igsuon ambot nga no iya igsuon or iyang kaliwat wa naman mo ngita ni Ate Esther ambot unsay ilang kuano. Wala na siguro ni nila ilha gyud nila si Ate Esther or wala gyud sila kaluoy ni Ate Esther guys. Igsuon ni Ate Esther wala kaluoy ni Ate Esther. Mo na tinuod wala na kaluoy ang igsoon kay kung naluoy pa guys no kaduol ra nang buhol no mungari or either manawag man lang kasus kausa sa kasimana kung tinuod kang mahali mo igsoon siyempre kita guys ugata igsoon nga ma distansya sa ato mangumusta ta kumusta naman siya no bisan pa og nagkalalis-lalis mo mangumusta gyud ka og di man ka mo ka direct pangusta siya natos mga kailan nimo nga duha sa linganan didto nga kumusta naman ako igsoon diha ana gyud mangumusta. Pero mismo ang igsoon ni Ate Esther wala gyud mangumusta niya. Gihilubong na siguro sa kalimot. No? Ate Esther no? Gilubong na kas kalimot kay wa man gyud kay igsoon. No? Mo na nga luoy jud ka. Mo na ang imong kaugalingon Ate Esther tabangi para maulian ka kay maskin imong kaliwat wa gyud nangumusta imong kaliwat gani guys. Mauwaw yung mga kaliwat ni Ate Esther. Dili gani sila sa dinhi, dili nila pa-mention ilang mga pangan. Ila ikauwaw si Ate Esther. Yang kaliwat ikauwaw si Ate Esther guys. Mo na tinuod nga istorya. Kay kung dili pa nila ikauwaw, ilang bisitahon dire open man no? Naman dire si Ate Esther dire sa amoa. Iya igsoon, siyempre bisag kung sa kapobre nato, kay igsoon nato na dire naslaing tao, mangita gitag pagayon, mangita gitag pagi nga makita nato tong igsoon. Labay na ani ang sitwasyon ni Ate Esther. So ako ikasulti sa igsoon, wala na niya ilhan ni si Ate Esther guys. No? Wala na niya ilhan ni sa iyang igsoon. So, usa may message nimo sa imong mga igsoon ug imong kaliwat Ate Esther? Ha? Ha? Usa may mo ikasulti ba? I-message nimo? Aw na.